Suportado sa mga Dabawenyo ang bagong tahas ni Presumptive Vice President Sara Duterte Carpio ugaling makalingkod na kini sa ikaduhang pinakataas nga pwesto sa gobyerno sa Pilipinas. Sumala sa mga taga Davao, ang paglingkod ni Duterte Carpio isip Vice Presidente, makatabang aron mas mapaduol sa Mindanao ang kalambuan hilabi na sa Davao City. Ug sigurado sab sila nga mapadayon niini ang nasugdan nga mga programa ug proyekto sa iyang amahan nga si Pangulong Rodrigo Duterte. Portagyon mi sa kay Tatay Digong, ilabi na karon kay Ma'am Sara Duterte nga naging Vice President. Kay balo mo, dako kayo ang epekto sa mga kay kami mga negosyante man mi. Nindot kaayo ang proyekto ni Tatay Digong. Nagtuo mi nga ang iyang anak nga si Sara kay balo mi nga ipadayon niya ang proyekto o kay balo mi nga dako ang mahimo ni Ma'am Sara Duterte. Labi na diri sa Mindanao kay balo ko nga ang kasing-kasing ni Ma'am Sara nasa Mindanao, dili lang sa Mindanao, Luzon, Visayas, Mindanao. O nagtuo mi nga dako kayo ang matabang ni Ma'am Sara, dili lang sa mga negosyante in all aspects sa mga economy diri sa atong Pilipinas. Suportado jud kay ko kay kabalo naman ta sa iyahang kuan niya, binuhatan niya na mas maayo jud iyahang pagdala sa mga taga Dabawenyo. Mao suportado jud kay ko. Sumala sa political analyst nga si Ramon Bileno III nga magdepende gihapon sa paspas nga paghatod og serbisyo sa kalambuan bisan kinsa pa man ang makalingkod sa gobyerno. Observation nga natin parang Davao City sa well-oiled machinery, no. Now it does not matter kung sino yung nakaupo diyan. Nandiyan na 'yon, no. Siguro, no, didepende na lang sa bilis ng development, no, sa bilis ng mga services na madi-deliver doon kung sino yung nakaupo as captain, no. Pero as parang as a ship, no, parang pare-pareho na parang it has already been established by the father, no, kung paano ito i-manage. May mga difference na lang ng konti, no, in terms of governance and in terms of, let's say, focus, no, ng kanilang mga services. But na ito, tinanong na rin natin kay Mayor Baste, parang sinasabi na yun, pareho lang din naman, no. We would not expect any major changes so far, pero siguro magbabago lang doon sa focus, no, ng mga programs to be implemented within the city. Si Duterte Carpio ang pinakaunang Vice Presidente sa Pilipinas na magikan sa Mindanao. Our incoming Vice President has agreed to take the brief of Department of Education. Sa milabing adlaw, gianunsyo ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga iyang i-appoint si Duterte Carpio isip DepEd Secretary. Pipila lang sila William ug Angelo nga nalipay nga duna na sab taga Davao ingon man taga Mindanao nga milingkod sa taas nga posisyon sa national government. Busa nang hinaot sila nga maserbisyuhan sa bagong administrasyon ang ilang katungdanan hilabi na sa mga Pilipino. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.